Kaya nagpasuba man ta last na tong video. Aw, ari na puta sa pa. Sa sobra kalisod sa among daan, na-slide si Minggoy TV. Balik ko na naman. Balik ko na record. Oh, record. Ay. Hog diri nakabuy na mano de tag tilapia nga dako pare koy. Yay, kadako sa nigimaw. Karon ka plaster kay ka. Kisi-kisi. Yo, what's up mga parikoy? Madag umong adlaw ni tanan diha. Hinungaw ni ato parikoy kinamogoy bagyo. Karon ako na pong ipaibog akong bag ninyo. Bisan pag mag-uwan ug magbaha, safe kayo tong gamit diha parikoy. Karon ani na puta sa balay nila Minggoy TV. Matik mamana na puta parikoy. Ug ani fod nga video parikoy, dili ko mag-rhyme. Tan-aw na tog napagyapoy masuko. Napagali gihapon masuko. Ipanglaba jud tamo sa sapa ba? Ug balik ta sa tong topic. Ubog pa din si Minggoy TV gabi. Ubog klaro kay mata. Papaytog pa. Ay, ubog na musik pa, pero bati ya pre. Kung bati gyapon para sa pamilya. Kaning amo paning kamo taw ni. Dili lalim mag-adventure. Inyo rang i-report, lami adyon nyo ilabay sa paoy. Mao din ang bag nga atong gamitan pare koy. So gusto mo palit, mao nang pangasalan tindahan nga na sa screen. Ug kayo kalimot sa paggamit sa promo code nga AppsPDDong for 200 pesos discount. Musuway de po ta gamit og tingga pare koy no. Hindot niya pare koy kay dalir ka mo tiglom sa ilawom ba. Mas makatigom kag hangin ani. Okay, ready naman ang tanan natong gamit. Aw mo adto na ta. Sariling sound effects oy. Og as usual before ta mo adto sa atong padulngan, hapit sa ta dire sa Encanto water refilling station. O di ba wala na ko nag-rhyme para na ninyo mga minamahal kong basher. Nakakaos na dai kong kauban, pero amo nang ihuwad. Nga naman, para sudlag balik. Nah, bungos kwaknit nimo eh. Moinom pud ta daan. Layo para atong baktason, layo pa jud kayo. Og mao din ni tanan natong kauban pare koy. Kana silang tanan parinter gapon ni Minggoy TV. Diha dai tong bangagan ni si Minggoy TV. Nya lahi pod unyang gabi eh. Ay, sorry na rhyme. Sorry, where to you Ingani kalisod among daan pare koy. Dili gyud taon lalim. Mao nang kung nay mag-share sa mong video dakong kalipay na dyan na mo pare koy. Wala ta mo pugsa nga ma-share mo ha, pero baka naman. Burot-burot na ng aping. Og dire amo na lang yun ni ang last namon sa kaon. Hapit na gyud mi maabot pare koy. Medyo hangat-hangat na ba. Og kanang ubos nga akong gitudlo pare koy. Mao na nga among spot. Mao na ang Malingin Falls. Awa view kay na yung naog na to diha. Before to mo naog na slide di si Minggoy TV nya na stop jud ako sayang kayo. Balik ko na naman. Balik ko na record. Oh, record. Ay. Og mao na ni ang view sa ubos pare koy. Daghan kay mga ligo dire basta Sabado Domingo. Karon weekdays man ron, maong wala ra kayo tao. Unya na ta maligo diha. Mamana sa ta. Og dire musugo na magpanawom. Mao na ang view sa among sauman. Ato sa dining nusnusan og dahon sa Pilipil lang ato antipara. Hanap mo guna siya kun dili nusnusan. Goods na kay ni, let's go. Og dire nakabuy na mano de tag tilapia nga dako pare koy. Yay, kadako sa nigimaw. Karon ka plaster kay ka. Kisi-kisi. Ato nang idotog mayo kay gamay kay atong sima sa atong pana. Yon, good size kay pare koy. Wow, dako sa tilapia. Sabahan pare koy. Gamay ra katong pana. Salamat Lord sa grasya. Huwag diri ato ra ni panlilion ang mga suok-suok. Utago mong guna sila adlawan nya manggawas kong gabi. Nakakuha de pug dako-dako nga uwang diri pare koy. Sayang wa na to nang atong kamera ba. Murag mao ni ang paji kumudako na. Kay gamay pa man ni mo ning uwang. Pais nang gyapon kayo na lami kay ni isabaw. Paji nga gamay. Huwag diri sa unahan nakakuha de po si Minggoy TV og paji nga dako-dako na. Iti na pong sabaw ani pare koy. Kuha na po do. Tawa sa may pare koy kay musaka mi sa babaw. Nya this time na po nangaligo dire pare koy. Daghan po kuha mong kauban pare koy Pokot iyang gamit para sa kilaw nun. Huwag mao na ni tanan namang kuha. Sa ubos pa lang na nya musaka pa mi sa babaw. Nagtak ang salunday pamidan og kanon para inagbalik namo sudan na lay lutuon. Rhyme na pod, sorry kayo. Before may muatag sa taas pare koy, painit sa misalawas. Inom sa tagtuba. Pampataas og hangin ba. Lami agyan ito ba Way makulupig. Barato na. Lami pa. Akin ni tilapos Minggoy TV Ayay, daot malaging naong. Good kayo. Good kayo, daot bagay naong. O gato pa ning tagay rang uban. Ayay, overtake man. Ako sa inom dol kay uhaw na kayo. Mukuha po do. Akan ni Kintoy TV, siro kay nagtagay. Akan ni parintir gyapon na Minggoy TV. Dugay na dyan siyang gusto mo koy sa among adventure pare koy. Ayay, daot malaging naong dol. Bugoy kini bata, gisugog tubig nya ni uban namo. Akan ni po do, way balibad ba. Sugot ra ni magbinutagay. Kan ni. Utro pod ni. Mo nang tagiya sa panang akong gigamit. Hubog ni gabi, karon hubog na pod. Huwag before may musugod og panawag balik pare koy, kita day migsawa. Pero gamay pa ni pare koy, natug sa sanga. Huwag dire sa unahan pare koy, puro na lang kilaw na ako nakuha. Sagad sa mga dago-dago to paingon sa pukot. Kan ni Minggoy TV, kuha na pug dako-dako. Hapit makaikyas kay natapsingan ras kilid. Kan ning usa may dagkog kuha Natuyra na sa pukot. Pakit unta mo pare koy sa mga tilapia nga toy sa pukot kisi-kisi, dagko-dagko na po. Kan niyo, good size na pod pansabaw. Okay, dagan-daghan na may kuha pare koy. Niundang na mi. Igo-igo na po ni pare koy, dili na makaharatan ni. Ang mga kauban, maglaway. Matik tulo laway na pod.
Shout out dahil sa duha na ko kamigo nga wakauban, si Arnel Malisa o si Tata Udtuhan na. Wara bigyan na nahog ito yung grime ha. Og mo na nga among tuwaon pare koy. Nya mao ni ang kilawon. Kilawon? Naa day pinaglechon bili dire pare koy. Kani mga nangaligo. Sumangil ra nagtuig-tuig si Minggoy TV para tagaan. Og dire agalimpyo na sila sa isda. Samtang galimpyo sila, magsugbatas tilapia. Ato ra nang wisikan diag bunbun. Nya isugba na nato dayon. Nah, sorry rhyme naman po. Ay wala dyan na to yo ah. Nakapangawat day putag daw sa saging pare koy. Saon wa man din tag-iya. Halangan magmananghid pa ka. Bita pare koy kani sige nga sa agni siya. Ato ra ning haunon natong kanon. Kaya nata maglutog sudan nga sinabaw. Kani mo isaktong pagkaluto og idukot ba. Natinga day kung nganawa si Minggoy TV. Nah, nangawat man day gagunoy. Kuha na po gagunoy yo. Mao nay abihid pare koy. Mao nay makapadag-aslong sa atong sinabaw unya. Unya kay luto naman ni atong sinugba. Aw ato ning haunon. Kami tratong gamiton magdi ko balon. Nah, na rhyme na mo pud ay. Bahala mo iwang punan hatuyo ah. Og kaning lamis nga among gigamit. I-click ra ng yellow basket diha. Ligon kani siya pare koy. Madala-dala pa jud sa gasa. Ato na pud ning hinahinay giwang atong baboy pare koy. Dala din sa atong kauban. Sakto pud kay ni pare sa atong tilapia. Medyo bidli baya pud ko puro isda. Huwag sa laing dapit. Karay na pong sinabaw ang atong asikasuhon. Gilundan na kadaghagunoy oy. Unya kani pong atong kinilaw. Ato ra nang hugasag tuba para mawang lansa ba. Isagol dayon na nato ang mga lamas. Ato ra nang wiksan og daghang asin. Og daghan pod nga bitsin. Unya gamayng suka. Huwag okay-okayon dayon. Aw pais na na. Baking na puta sinabaw. Ato na unahog lunod ang mga river foods. Dili man na seafoods kay sapa man. Mindset ba? Huwag isunod dayon na to ang mga tilapia. Kani ato ning timpla og asin usang kilo. Daghan ba yan eh? Huwag bitsin usa ka luwag. Sarog ipakaon pa ni. Unya ato ra nang sugnog kag mga lokay kay matay kahoy. Nagbukala na. Aw haon dayon. Ato ra nang dalion kay gutom kayo. Hukbi na ng lamisa diha kato ning plastadang sinabaw. Kani may adventure. Naay kinilaw. Naay sinugbang tilapia. Naa pa sinugbang baboy. Ato ra nang ibutang dasto nga ang baboy para maangay ba. Unya huka dayon ta sa atong sinabaw. Lamia oh. Sarap. Kani may pinakalami oh. Mga seafoods. Dili lagi na seafoods lagi. Oh, sa man di ay? River foods na, di man na dagat. Nahala. Kiglalis mo kay. Huwag kinaplastada naman ang tanan. Dili sa tamaghabhab. Ampo sa tapasalamat sa Ginoo ba. Amen. Habhab na pod pare koy. Wah! Pao na pod. Bonggas man. Libo ko kung siyang punito na yun. Ang taon lang ang kupa. Luman ko na. Wala nabot ka na. Tulingan mo ba? Ang dasig. Suya na pong wakauban. Kisi-kisi. Wah! Huwag kay man matagkaon. Aw humul-humul ta dira swimming pool. Sabay tagay og tuba. Ni ay. Daw sa lagi naw. Huwag sa gol. Nindot kay mag-chill-chill dire pare kayo. Karon mo saom ka ba nya tagaan dai kag tubay nagtungha. Dawata kini. Gracia. Ay.